Well, no, salamat kayo ni Brother John Kitsunugan sa Messianic, no? Alang sa iyang panahon. Kaya itong pangayoan, no? Brother Selbert Dunduyan, no? Sa Catholic Faith Defender, kabahin niya itong timba nga ikaduha na itong iskutan. No, then kung doon na may mga text, alang sa itong mga listeners, mudawat na kita, no? Bisag kinsay inyong pangutanon din nila, andam ni mutubag kay mga banggitan man sila diri puro god, no? At ito nang gitahod yun, no? Okay, Brad? Okay, salamat Brad Nicolay o salamat kayo sa akong mga higala ganina nga although ang ilang gipaambit medyo lahi pod sa ato sa Katoliko. Now, katungdanan po na koron ang mohatag o katinawan o pagpatinaw sa pagtuong Katoliko. Kanagong giingon nga maampuan ba ang santos o mapangayuan ba og tabang, duha maguna ka klase. Now, kanang gibawal sa Biblia nga magampo ta og santos. Tinuod na kung ang atong pagtuo ba nga ang santos o bala ang tao mao na ang Dios. Gibawal gyud na. Subot pasabot, ang Katoliko nagtudlo nga sayop o dili maayo nga ang tao magampo og santos tungod kay nagtuo siya nga ang santos mao ang Dios. Dili. Pananglit magampo ko ni Santa Maria dayon ang akong gipangayo ni Santa Maria kadtong Dios ra gyud makahimo. Pananglit magampo ko niya nga akong nawong himuong gwapo. Dili na mahimo ni Santa Maria kay dili man sa Dios, di man siya makausob sa akong dagway. Ang Dios mahimo na niya. Pero ang pangutana og himuon ba puna sa Dios. Pero mao lagi dili pwede magampo ta sa tao nga dili niya mahimo nga ang Dios ray makahimo. Pero ang Biblia pod gatudlo nga pwede maampuan ang santos sa iya ra pong mahimo. By the way, unsa may pulong pagampo? Unsa may pulong pagampo? Unsa may pasabot ana? Kanang mangayo ka og pabor. Di ba? Kanang muhangyo wa ka. Naa ba na sa Biblia nga dunay tawo nga balaan o santos buhi pa ganing giampuan? Dili ingon nga Dios siya kundi sa iya rang influence, sa iya rang mahimo. Naa ba na sa Biblia? Kung basahon sa 2 Kings chapter 1 verse 13, no? King James Version, no? Mao ni paborito sa mga protestante. 2 Kings chapter 1 verse 13, akong basahon. And he sent again a captain of the third 50 with his 50. And the third captain of 50 went up and came and fell on his knees before Elijah. Giludhan pagani. Si Elijah ang gipasabot diri, giludhan. And besought him and said unto him, O man of God, I pray thee, let my life and the life of these 50 thy servants be precious in thy sight. No? Diri klaro kayo nga si Elijah giludhan. Kinsa man ni si Elijah, man of God, matud pa diri sa atong gibasa, giampuan siya. No? Giingon diri, O man of God, I pray thee. Sa ubang hubad ron ang gamit ra nga pulong, naghangyo ako kanimo. Pero kanang naghangyo og nagampo, parehas ra man na, di ba? Gani kung moadto ta sa 2 Corinthians chapter 5 verse 20 sa King James gihapon, kanang hangyo gihubad gihapon og pray. Si Pablo nagampo sa mga tawo sa Korinto. But pasabot iyang gihangyo ang mga tao sa Korinto nga magbag-o na kuno sila, mubiya na sila sa dili maayo nga buhat. Akong basahon na, ang iyang paghangyo sa mga tao, ang word nga gigamit sa karaan god kanagong pray, bisan gani kanang pulong worship, mahimong gamito na sa pagpasabot lang og pag-honor o pagtahod. O manggali nga kaming mga Katoliko, doon namin mga libro nga gaingon nga gasimba mis mga santos. Pero actually ang bot pasabot ga-honor mi gatahod. Dili na sabton simba ingon nga Dios. Kay sa ulahi ra mangguna sa modern English ra manggod sa atong panahon ra manggod nga bokabularyo nga ang pulong simba sa Dios ra gyud na. Di ba? Sa bag-o nga gamit anang pulong worship iya ra gyud na sa Dios. Pero sa karaan sa Old English bisan pag kanang mayong kag your honor o kanang mutahod ka, ang pulong nga gigamit ana worship gihapon. Di ba? Worship gihapon pero honor ra. So mao po na kanang pulong pag-ampo o pray sa ka-old use nga gamit ana bisag kanang muhangyo ka. Ampo na ang term gigamit mo ni prueba no sa karaang English sa King James. Si Pablo gaampo sa mga tao sa Korinto, akong basahon na.
2 Corinthians chapter 5 verse 20 sa King James Version. Giingon dire. Now then we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God. So may pasabot ato nga, ingon si Pablo dire nga mga ambasador kami ni Kristo. Ingon nga samara nga ang Dios maugyoy nga liupo kaninyo, pinaagi kanamo. Nagampo kami kaninyo sa laing hubad na ron, naghangyo kami kaninyo in Christ stead, pinaagi ni Kristo nga unta makig-uli na mo sa Dios. Timani, mo ni ebidensya nga kanang muhangyo lang ta, pray na sa Old English pwede na gamiton. Nga naman, kay pwede man gyud ta muhangyo bisan dili lang sa kuan gani sa mga santos, pwede gyud ta muhangyo sa atong isig katao. Si Nicolay pwede ko muhangyo. Sa to pa pwede ko muampo ni Nicolay. Pero pwede ko muhangyo niya o muampo niya sa iyang mahimo. Nakuha ninyo? So sa pagtuong Katoliko, bawal magsimba o magampo og santos nga gatuota nga kanang santos mao Dios. Pero pwede ta muampo o mutahod o mangayo ta nilag mahimo, mangayo ta nilag tabang sa ila ra pong mahimo. So mao na nga naay pagsimba o kining pagampo gyud og santos nga sa ila ra pong kanabang mahimo. Nakaron asa may prueba ana sa Biblia, idritso na lang nakuha sa Hebrews chapter 12. Basahan ninyo, Hebrews chapter 12 verse 22 up to 24. Naa diha gisaysay sa maong mga bersikulo kinsa kaayo ang masangpit o mahangyo nato dito sa langit. Naa diha ang Dios, ang mga anghel, dayon si Jesus Christ, ug mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Kinsa may gipasabot ana? Kanang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na, mao na mga santo sa langit. Kay nahingpit na, kay nalimpyo na sila. Siguro ang uban nila ni agi og purgatorio, no? Kay na purified naman sila dito sa langit, no? Sa timas purgatorio lahi po na. So mao na unya unsa may prueba ana nga lain i-cross repair na to na nga mga santos na naa sa pinadayag size 9 hangtod 10 mga kalag kuno sa mga martir dito sa langit na nagsulti. Nakig-istorya sa Dios. Oh. So kanang Hebrews chapter 12 verse 22 up to 24. Nga mga espiritu sa mga matarong didto sa langit nga matud pariha mao na sila ang gipangayuan ug tabang nga mahangyuan usa sa paghulagway ana nga kana sila kuno mga martir dito sa langit sa tupaklaro mga santos na mga balaan nga diri na nga martir sila kay gipangluto sila apan nakatagamtam sila dito sa langit og kanang premyo nga mao kanang glory sa langit. So mao nang nalangit sila pinadayag 6:9. Nya naa sa gipadayag 5:8. Klaro kay diha nga gigamitan og kana bang symbolical words kay kana agong revelation symbolical words mo na. 24 elders kuno ilang gihawiran ng insenso nga gipasabot mga pag-ampo sa tao kuno sa kalibutan kay kana agong insenso simbolo nas pag-ampo. Mga pag-ampo kuno sa kalibutan but pasabot itong mga pag-ampo diri sa kalibutan ilang gidala gitugya na nila sa nating karnero kaysa man nating karnero gipasabot diha Jesus Christ. Sa ato pa ang mga santo sa langit di ay nitabang nato diri sa yuta nga naman kay ang ato mga pag-ampo ilang gipresentar gitabangan ta nilag dala sa ato mga pag-ampo ngadto ni Kristo. So nagpataliwala ang mga santo sa langit. Kay nitabang sila og hatod sa ato mga pag-ampo ngadto sa nating karnero nga mao si Jesus Christ. So mao na nga pwede gud sila mahangyo mga igsuon. Nakaron katong modagan sa larawan ribulto sa debate namo sa akong hinggalang Adventist ako naman ni explain no dili bawal ang larawan og ribulto basta representation lang o simbolo. Basahan gud ninyo ng Salmo 74. Murag wala na ko ni mabasa atong debate namo. Salmo 74:1 hangtod sa 9. Nga naa diha ang prueba nga ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. Sacred symbols. Sacred symbols gipasabot kanang mga butang diha sa Lord's templo. Unsa man katong kirubin o rebultos kirubin. Na ginya sa Ezekiel 41 15 hangtod 20 kay klaro pagali unsa itsura ng kirubin naong sa tao. Basahan ninyo Ezekiel 41 15-20.
Naapay naong sa tao. Unya na basta lang taasam kayo. Katong unang Timoteo 2:5 ako na lang yung ikuha na kanang imubo kay murag maulaw ta taas ka ito. Sa 1 Timoteo 2:5 kanang pagkabugtong tigpataliwala sa Misaya diha ni Yeshua o ni Jesus Christ, referido na sa iyang pagkatigpataliwala sa bagong kasabutan. There is only one mediator sa new covenant, that is Yeshua, Jesus Christ. Pero wala na magpasabot diha sa mga pag-ampo o diha sa mga pagsangyaw, walay kauban si Kristo anang buhata. Kay gani ang mga apostolis tigpataliwala nganuman diha sa ilang pagsangyaw kay gipadala man pud silang Kristo. Unsa man dayon ang pinadala, di pa tigpataliwala. Oh, pinaagi sa pagsangyaw ang mga santos diri sa yuta nakapataliwala. Mao man ganing si Pablo niingon sa 1 Corinto 9:22 nga makaluwas pug kuno siya. Usa ra may mangluluwas si Yeshua raman pero nganong niingon man siya nga makaluwas pug kuno siya. Di ba? Oh, sa 1 Corinto 9:22 tungod kay bisan usa ra mediator sa new covenant pero kanang buhat sa pagsangyaw gipaambit ni Kristo ang mga apostoles ana mga santos. Di ba? Okay, Brad, atong so- oras no kay kuan naman. Hapit naman ta mo kuan no. Atong dunay pangutana ko na si OJ atong entertainon gamay. Diyan Sige. ipatubag na to Minduta nimo pa po no. Sorry, Oo. kulang ang panahon. Okay. May hapon na itong tanan, no? Oh, ginawan. May hapon niya, Brad Silbert. Mangutana lang ko nimo kay niyon man kakarong hapon ng ang mga santos mutabang na sila dito sa Ginoo aron dungon ato pagampo. Yes. Okay. Ako pangutana, Brad Silbert. Giunsa nimo pagkasigurado nga kaning mga santos nga giingon nimo nga makatabang gyud ni sila nga dungkon ang ato pagampo sa Ginoo. Giunsa nimo pagkasigurado na? Yes. Kung nalimot ko sa usa ka bersikulo nga kadto kung sa atong lawas karon diri pata sa yuta, dili pa ni ingon ani gyud. Pero kung tuwa na ta sa langit, glorified na ta, makaambit ta anang kana galing ipaambit sa Dios kanang iyang nature nga isip glorified ta nga pwede ta makatabang no sa mga tao diri sa yuta. Okay. Sa Dios God wala mong imposible, di ba? Kung ipaambit niya ang iyang sense anang nga makatabang gyapon sila sa langit, anong dili man? Glorified na gud ta sa langit. Unya nahinumdum ko sa Pilipos bana kung wa ko masayop, niingon si Pablo nga palabihon kuno niya nga mobiya aning lawasa ug makig-uban na sa Ginoo. So kung ang atong sabton na logically, dili po ta kaingon nga palabihon ni Pablo nga mobiya aning lawasa kay makig-uban na siya sa Ginoo. Wala po na magpasabot nga nag-ingon siya na aron nga kay gikapoy na siya tabang diri sa yuta sa ubang mga tao mao nang kay gikapoy naman siya mao nang gusto na lang siya matus langit parang makaundang na siya tabang. So sa maayong pangisip kung gipalabi ni Pablo nga makig-uban na sa Diyos sa langit, sa ito pa, kung nakatabang siya diri sa yuta, mas makatabang siya kung tuwa na siya sa langit. Gano man? Kaya kung diri sa yuta, gidungog ang iyang mga pag-ampo sa Diyos, mas samot nagtuwa na siya sa langit, kay naanagod niya ang Diyos, iyan nagyong harapan, nagyong maistorya. So, mauna, naana sa gipariyag 5:8. Katong ako bang gihatag ganina, Brad Uji, nga ang mga santo sa langit, gisimboluhan ng 24 elders. Symbolical words maguna kanang nganong simbolo na sa mga santo sa langit ng 24 elders kay ang exegesis ana ang factor ana kumbaga sa mathematics ang 12 diha mao na ang 12 tribes of Israel nga nagsimbolo sa mga tinubo sa daang kasabutan ang 12 tribes of Israel then sa New Testament ang gisimbolo pod ang unang mga apostoles gipili ni Kristo nga 12 so kung imong i-add ng 12 plus 12 24 so old ug new. So, kanang 24, mahimong sabto na nga simbolo sa mga santo sa langit. O mo connect po na atong sa Hebrews 12:22-24, mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Unsa ilang gibuhat, ang insinso kuno nga nagsimbolo sa mga pag-ampo sa mga tao, ilang gitugyan ngadto ni Jesus Christ nga mao nang nating karnero. So nitabang sila nato og hatod sa atong mga pag-ampo. So kay ang Ginoo pod, ang iyagong teolohiya god nga ang mga santos naagyoy tinabangay. So mao na nga mo nang na-inlove ko aning pagtuong Katoliko kay gatudlo og pagtinabangay kanang communion of saints kay sa ubang religion wa man sila gatudlo ana. Kristo ra man gyud nga mura man dili si Kristo nga ang mga santo sa langit makatabang. Okay, Layo kay sa logic. So sige, kana lang, salamat. salamat.
Then sa dili pa ko matunobe atong basahon ning text no alang ni brother diha sa Gulayon ni Domingo Marcira sa Catholic Independent nga brad si Elipas Bildad og Sopar mga dautan midiretso sa Dios ug ampo apan giingnan sila sa Dios nga moagi ni Job ngayang balaan og pag-ampo ni Job maoy gidungog sa Dios alang sa tulo ka makasala. Nasa Job 42:8. Okay, salamat kayo sa iyong pagpaminaw. Wala man tayo igong oras sa Domingo na putapuhon sa maong oras og istasyon sa ngalan sa DXDR. Kini yung boss nga lagad, Brother Nicolay Lucinos. Ako'y balik sa technical side si Sir Danny Luod. Radyo mo nationwide. To kaayo, maayo na lang niya ang kidney care. Brad, unsay imong nasinati sa kidney care? Ako si Ariel Delito, 37, taga Santo Tomas, Batangas, na asawa. 5 years ago, na-diagnose ko og CKD. Ang doktor nagdesisyon for dialysis. Niuli ko sa Pinas aron magpa-second opinion. Pag-uli na ako, parehas ang finding sa doktor. Karon dialysis patient na ko. Ang akong igagaw ni rekomenda og kidney care. Akong gisuwayan. Nagpasalamat ko sa kidney care, maayo ang epekto sa akong lawas. Labi na inigkauman sa dialysis. Wala na ko'y bation nga kalipong ug kapoy. Mao nang nagpasalamat kayo ko sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Ang kidney care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Makapaluod nga pang hitabo sa kusina. Crime Against Hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Unsa maning niya sa akong paste? Unsaon man ako paghugas og plato? Mrs., ang mga nakabilin sa plato, gibalik lang sa sponge dito